Gikoronahang Miss Universe Philippines 2024 ang Pambato sa Bulacan nga si Chelsea Ann Manalo kinsa mipaambit sab sa iyang nasinatian nga pambuli. Gikoronahan ni Miss Universe Philippines 2023 Michelle D ang bagong Miss Universe Philippines nga si Chelsea Ann Manalo. Sumala ni Chelsea ang iyang kadaugan alang sa iyang mga ginikanan ug taga-suporta. Half American si Chelsea. Mipanaw na ang iyang amahan ug midako kauban ang iyang stepfather. Gisaysay-sab ni Chelsea ang iyang kasinatian dihang nabuli sa iyang beauty pageant journey kalabot sa standard of beauty. Gikoronahan sab sila si Alexi Brooks sa Iloilo isip Miss Eco International Philippines 2025. Si Miss Pampanga Cyril Payumo ang Miss Charm Philippines 2025. Miss Cosmo Philippines 2024 si Atisa Manalo sa Quezon Province ug Miss Supra International Philippines 2025 si Tara May Valencia from Baguio. Sa mga gustong balikan ang highlights sa Miss Universe Philippines 2024 Coronation Night, matanawan ang delayed telecast ni ini this Sunday, May 26 sa Kapuso Network 9 a.m. nationwide ug 9:45 a.m. sa Central ug Eastern Visayas. I didn't have that standard of beauty when it comes to beauty pageants, but I told myself, and my parents have always told me to believe in yourself, you know. There's a story for you to tell, and this is me right now.